everyone, and welcome to Drama 2026, the channel where laughter is always cooking, gossip is always walking around the neighborhood, and every little problem can suddenly become a very big and very funny drama. Here, you will meet many colorful characters who bring the warm, playful, and unforgettable Ilocano spirit of the Philippines into every story. From silly misunderstandings to everyday family trouble, from funny neighbors to unexpected life lessons, this channel is full of humor, heart, and the kind of stories that feel close to home. So get comfortable, relax, smile with us, and now come and listen to the story. Malaw, asinaw kadagiti agar-arim ken katipilyam nga aklunay. Ni Karding, nanang. Anya, di awan trabaho na tipilyam. Ni Roger kumaki di tipilyam, ta professional dayjay. Awan pa nagayat ko kankwana, nanang. Kanjak type ti ugali na. At dayabiyabang na. Ay, nagpanunot ka na imbag malaw. Narigatan, ti panagbiag ita. Isu apilyam man na imbag, ti pakiasawaam. Jay adda permanente at trabaho na tipilyam. Basta ni Karding ti ayatak, nanang. Isunto ti aklunak. Ha? Anya ti pakanakin ka ngay? Bingkol? Ni nanang mo't. Saan mo't Nagagat mo't nga agtalon. Nagagat pa nga agpastor. Ado ti paspastor na dingwan na. Una, hagam saan nga agsuswildo iti binulan. Jay adda swildo na ti binulan ti pilyam. Jay professional kunak man laangay. Awan nga ron magustuak kadakwada, nanang. Basta ni Karding ti kayat ko. Sika, Jana, di mo tultuladan jay kamsat mo, ha? No makiasawa ka, tay profesional ti pilyam. Napintas kayo nga kamsat, iso nga adaw ti profesional nga agar-aram ka na kayo. Apay, asino ayat inaklon ni Manang Malo, nanang? Sana pa'y ngay naklawn. Ang maklunan na kanaon iti mabiay. Day kiidin kanun akardeng ti kaya na. Ha? Ni Karding nga para pastor iti kalkalding kaskadanwa? Wine? Ay, no siya, jak kaya tapakiasawaan ti kalugaran tayo, nanang. Ay, basta. Professional. Kun adda na talga na trabaho na mayata indyana. Talaga apilyak tay adda trabaho na, nanang. Ang lumakay mo tan tay professional nga agar-aram kanyak. Ay, kauraya. Basta na trabaho na. May maya gidi tano po mo saya dagaw sa pensyon kan. Ha? Ay, wala niya. Kaya't yung arod tilakay nagbalin ang manugang, nanang. Ay, kauna. Awan problema iti dayta. Basta mapakan na ka. Kan? Uray siyak mo ta. Basta maipaputputan na mo't mabinsan. Mayaran. Talaga nga ado tagar-aram ka nagiti anak mo, anya, Mari Karya. Ay, una. Manipod bimalasang dagiti anak ko. Imangsag ti paraangan may. Nagpipintas mo ngamin ababalasan dagiti anak mo. Sigo mo kidi pintas da. Manipod impas ngay ko idamaray. Wen matkit di Puli ngamin day dilakay mo tigwapo kan napipintas. Tadan sa puli da Kastila. Tadan sa dara di apong da Kasta. Wan, maray. Angam, puli may adwa. Ha? Siyak, tiyan ada ngay malaan dagiti anak ko. Tasyak, tinangipas ngay kadakwada, maray. Pamagilangan ke, siyak ti malaan da. Kasjay ti pamagik, idibalasa nga. Ay, nay, aldaw magaya man. Mapanakon maray tamangan numaladaw iti papanak. Ay, mga orasyon na. Pasyarit ko man ni Malo. Ay, kunak no ni Roger, ti sumarong karita. Si kamo gayam karting. Ni Roger nga may ti sigsigaan ni Malaw adumteng ita. Nana?
Nagdaldalusak ngamin dito yung nagkardeng. Madamdama ti panagmap ko. So, di ta kapay la balkon di ta balkon ti pagtugawa man niya. Ta ayabak ni Malaway. O sige, Nana. Asino di tao iji balkon, nanang? Ay, tayaglaklakaw iti pandisal. Pilpilitin na nga ro na gumatag. Ado pa'y nga ro tay ginatang ka o tinapay. So, di ka rumrumwarwag. Tama nga no, pilitin na ka gumatag. Ay, agure kayo man. Ni Karding sama di nakatugaw iji balkon. Ay, hindi. Uwan nga pa so. Kasangsangpit na siguro. Ala, yung kapay la pagawidan no, at dati aramidam. Ay, awan aramidak, nanang. Inakit di pastor kan, Ala, sige, makambu ka. Nabayag ka din, Karding. Medyo, Malo. Makadisturbo ak samot. Adda ka di araramidam? Ay, awan. Naimbag at tarimwara kiti silid ko. Diyak mo nga da kagayam. Ha? Kunak, ano imbaga ni nanang mo? Ay, wen, kahit mo ti karabasa. Ay, kawan na. Adda ti bakpak ko. Mabainak amang irwar itay. Tamang ano saan akayat ni nanang mo. Kayat na. Manungay ti bayad da ita. Saan ko nga ila ko? Itid ko, Malo. Ay, kaagyaman nak nga rod, Nagdakkel pa'y mat. Nagdagsunan nga detang inawawit mo. Ayos laeng. Basta para keng ka, Malo. Kahit, kumusta nga iti idat-daton ko nga at keng ka. Adda ka di mo ilanam namak? Uwan, Karding. Sika tinapili kada kayo nga agar-aram kanya. Ha? Oh, agpaiso, Malo. Uwan, Karding. Ay, ayatun ka mat. Oh, agyaman ak, Malo. Di na kong pinarigat iti gusto. Pinaragsak na kiti kastaunay. Mga nanang, nakaluto ni Manang Malaw. Diyak pa'y mabisay. Awang ganas ko amangan. Abay, nagmurmuryot kayo. Ni manang mo Saan ngagpampanunaut? Inaklon na mo gayam da jay akardeng. Una ka ni Roger ti aklunan na. Agam samay. Iswa, masurunak. Kasla kayat kau nga ipagat-pagat di kapsamaw. Kataan niya nga rod ngay nanang. Awan mabalin nyo iso ti kayat na. Sana bale? Takap-kap na kanyo ti agbali na manugang yu kanyak. May saka mo dyan na. Pilya manaimbag ti akaklunam. Ulito ka. Jay adda permanente at trabaho na ti pilyam. Tapno mabsaw ti bulsa kanchan mo. Win ka di nanang. Danag yun na ya. Umay ni Adonis ita dito'y balay nang. Akluno ko no madamdama. Adonis? Jay lakay? Wala. Ang saan pa'y unay ang lakay ni Adonis? 55 na laeng, taagtrab-trabaho pa'y. Yala. Sana bali na lakay. Basta madatong. Kanuray lumakayon da jay. Gwapo mo ulata. Apay. Lakay, baro da jay aya? Balo, nanang. Namitlo na na balo. Adliya! Nananay, babalong mo gayam, naimbag ano, Ay, nananang. Sa anak pa yamatay nang. ay na, urayak la sumgar di tangay bagam. Namilo mo gayam mo na nabalaw, Katanya ko ma. kasanungay, no mabalo manay. Sika ako mati mabalong tao, saan nga isaw anak ko? Ay, nanang. Saan man aday ta balo-balo ti bagbagayo? Agluto kayo kit din iti pamerienda tayo kini Adonis inton madamdama. No kasta, siya tinagasan kada kaming agar-aram ken ka. Diana. Wen. Ngamin, sika tinapilik nga klunen. Ken pakiinayatan. Ken pakiasawaan. Oh, marakop ka, Diana.
Ayayatan ka. Ay, ayatin ka mo't, Adonis. Ita, agayan ayat kayo ni ti anak ko, Sir Adonis. Anyat planom ken kuana. Di nakawagan iti sir. Nana, takayan ayat kunti anak mo. Plano ko nga ikasar ni Jana. Ay na, nagmayaten ngay. Agawan yo, tasaan pa'y apa nagtutudaw. Narigat ti agpas kay no matutudaw. Wala na. Planuan men kini Jana ti may papanin ti dayta. Asawa kong talak mo, nana kariya. Ay na, nagimasin na gito'y pasalubong ni Adonis. At na pizza, supaw, burger ka na na, dadumapay. Ala, mangan kayo laeng nanang. Agpeneg kayo amangan, tanagaduday ta. Manang Malo, mangan ka mo na. Ay, sige lang nga din. Madamdama akton, takalkalpas ko na nga ni tay. Dahito ya, ti pasalubong malaw. Sana kasi ti pasalubong ti daduma di ta karabasa kas kada tartaraw. Ha? Anya mo da kita pasalubong ngayon. Alala, di kayo nagsawupay nanang. Tamasakitan mo't ani Manang Maluy ti kasta pa nagsasauyo. Kahit, agpay sumo nga menti bagpagak. Inauna ka pa'y mga road malaw. Ang di mo usaran, tautik mo. Ha? Awan na ano dahi ta pusong laang, ti sursurutam. Kasanaw, apo mintas ti biyag mo ngay. Nasingpot mo't ni Karding nanang. Ay, oray na singpat. No padamat, napugpugraut. Awan Serbina. Sayang ni Roger. Professional na jay. Naimbaglaan ngay. Tananakam to'y aday. Amuna ti agpilay iti naklun na kadag iti agar-aram kan kuana. Mo, agsuswil daw iti binulan. Dandanipay kat ag-retiren nanang. Pensyonadon to ni Adonis nanang. Ay kat, no bilang pumusayan, si Kanton ti agpinsyon dyan Tiday pagbagayo mo't. Ubing pay ni Adonis. Saan pay adumagaday jay nanang? Nana kariya, kidawag ko man ti pamalumos yo. Ta ikasar kun ni Malu nga anak yo. Anya, manupay labulan yaw nga gayan ayat agkasar kayon. Kaya't mintimang bukil iti pamilya, nana. Apay, kap-kap na kanyon ayat itunggal may siya. Babalin niyo pa iti agbabaway no kaya ayaw. Ay ayatek unay ni Malu, nana. Isaw, anya makunab malaw. Kap-kap na kanmin titunggal may sa nanang. Ay, naikait. Anyat partsin yaw inton kasariyaw, Karding. Adda talo dadakkel baboy ko, nana. Day talaan, nagbasiton ngay. Day ta, ti pagkarkarit mo, tal-talo ababaw. Nanang, anya kay kadi. Dadakkel mo dagiti baboy na. Nakitak. Agbalor siguro iti nasurok a 20 mil ti maysa. Uray pay, oray di kayag kasaran no, basi tumula ang tisagana. Uray inayon kun atay nuwang ko, nana. Ay wala, tapnosan ang matukol ti aklaw. Amuyo mo nga do ti tao, dito'y lugar tayaw. Di kay kundi kasar, no basi tumulang tisagana yaw. Agsina kayo langan, no kasta. Karding, di mo partyen tinuang mo Sayang mat. Anyan tungay ti pagaradom no partyemon. Day tangaron mo ti pampanunutek malaw. Ngam imbagak mo tun kininanang mo, apartyen tayo day jay. Basta siyak ti makam mo. Noan niya ti adda isulaang.
Di mo kutsin ginwang mo, tapno da pagaradom to. Ala, sikat makam mo malo. Mabainak ngamin kininanang mo. Bayam ta kasaritak to ni nanang maipapaniti dayta, Karding. Jana, nalpasan ti kasar ni manang mo. Wan nga rod nanang. Imanay mo't gayam jay talo ababoy asagana da. Kunama, binilin ko dagiti para serve iti bakan. Imbagak, basit da. Kung di kasar da ngamin ko nagbasit mo ti sagana da. Mala, sana bale. Tanalpasan ti kasar nanang. Ay, hawang mo kidi Mangrugain ti riga di kam sa mo. Ta mamirmirao mo ti nakiasawaan da. Iswam sika intun kasaryaw. Ibagam ka ni Adunais. Ta bongga ti pamayan yaw. Wan? Sigurado dayta nanang. Special to kano ti venue ti kasarmi. Mangabang ni Adonis iti private resort a pagkasaran mi. Jay social kano a resort. Ay nahapaw. Nagmayatay na. Kan, mamidwa kami to kano ngagkasar nanang. Resort wedding, kan garden wedding. Ay na. Nagbayatan ngay. May imagine ko unti lang mintun kasarmawan ako. Bongga laki diyaga unti isuot muntaw. Wala nanang. Malalala. Ilaklak ang muntaw di kam sa amaw. Ta simple lang gamin. Ti kasar na iti asawa na. Tawa mo nga raw kwartada. Naimbag ni Adonis ta do ti kwartada. Ay, wala nanang. Kanay na. Tay ito bungga, tay badaw no kasarmaw. Tay agsar saragasag abistida. Madi ano agsarsaragasag nanang. Saan nyo abagay? Tabakit kayo nang. Malaw, tumulong ka ang mga sikasaw kadagiti bisita anak ko. Tanay, diyak makagaraw. Marugitan to'y bado. Mabalin niyo matintag sukatan alpasan ti kasarda dyan akan bayaw Adonis Ay nanang. na. Intun rabiay nagsukatak. Anya serving ay to'y napinta sa badaw. No, sukatak kadagaw. Japay na ipapas, tinagpapitsor. Malalala, ayabang di asawa. Tatumulong nga agsarb. Adday jay kusina ni Karding nanang. Isuda ti para luto ijay. Nasaya nga raw. Uray, isula, maitulong naman. Day, agmay sakan di tabalayo, mari karya. Tanak ya asawa mo tindag iti duwang anak mau. Ay, huna. Kapilitan na kasta. Sana makidi mabuti nga uray ang may sak, maray. Wana, ado tayo magkede agkakaro ba? Kan si deglaang dito ti balay tinakay kamangan ni Malo. Wan, maray. Tadi na mo pinili, tinakiasawaan na. Di mo pada na mamirmira o tinakiasawaan na. Uray ta nagaga ni Kardeng, maray. Nagagagardin ka nagtalon. Day talaan, ti paggagagitan na. Sa mga agswil daw, iti binulan. Agad, makakwarta mo no agapit itimulan na anateng kan protas. Ay na, awan kasiguraduhan dita, maray. Ada posibilidad na marugay. Mala, sana balay tabak nang sadyay nakiasawaan ti inaudi nga anak mo, maray. Wan, naimbag nga raw, tananakam jay buridok nga anak ko. Amuna, ti pilpilin na. Nakaraing kapabal. Gayam, Jana. Nabartek ka man na si Mang Adonis. Puri na bilaan niya na kasta. Marabian ka sumangpet. Nabartek ka pa eh. Ay, di kaya ti masersermoran. No kastoya na kayo nomak. Jana. Labaran na ka din.
Tad kaya't kung ti maturog. Da kaya't tinaangdod a maturog. Iso alabaran nak. Rumuanak pa'y. Diyan na bakit? Ni, papanam. Awan sa mo trabaho mita. Inaki jay pistahan. Sada ka no palot dyan. Anya? Palot kan majong ti papapanam no awan trabaho? Ay, aywan. Nagsweldo ka din? Wen, gamusarik pa iti sweldo. Paduwak. Mangtid ka ati pakitsenda. Ay, inka pa lumutang i-gestor iti masita. Bayadak to no mga bakak. Nang, kaya't yu tilamas? Ay, naggatangam di tangay. Nakalapan nila kay Kuya Karayan nanang. Inyig kun dito itani maumak. Kasta ka na yung tisidsidaan mi. Apay, kastalat ko ang jay asawa maun. Jay sa mo lakarayan ti ayuyang nan. Saan mo't Tano malpas ti trabaho na iti talon. Sala mapanagkamal. Kan aday mo't ko alubias kan pipino. Adapay karabasa dita. Di kaila ko dagita tapno ada kwartayaw. Urewang kwarta mi basta nasalun at kami lakid ya kanayon. Ayusin day tananang. Awam magpagastusan mi. Tawam pa'y anak mi. No may panggap mo't iti masida, ado ti masida. Kan ado ti bagas, ta ado ti mapapit ni Karding iti talon na. Ay apaw, nangis-ngisi ka na nakaw. Maibababad kan samot ni jay talon. Wen tatultulungak di asawak. Jak kaya tag senyorita iti balay. Isa sumurusuro tak ni Karding. Umayak man nanang. Ay, si kamo gayam dyan na. Ala, sumurkan. Kumusta kan? Naimbag man, ta nakapasyar ka. Uy, nanang. Umayak pa ilang agbakasyon dito'y balay. Nay, apayan nga, agsangi ka. Nagapa kami kani Adonis, nanang. Laklakayan na babaero day jay. Ay, apayaya. Tsuklem pagarop. Nga itikas jay akinalakay na. Babaero pa'y lagayam. Anya? Iso ti papananti sweldo na nanang. Dagiti babae na. Kanti bisyo na. Sugador kan artag. Anya? Ay, apay nga yakasta na nakaw. Makapasuron nga ron nanang. Maumuma akon. Ay ka, naimbag Ano, itid na mo laking katiswildo na. Onya nga itid. Pulos nanang. Uray 5 aduling awan. Nakaimimot yawanan bain alakay. Ay, apay nga yakasta. Sana mabalin natin kasta nga raramidon na. Isong agbakasyon akpay man lang dito'y balay nanang. Uray makalawas lang. Anyat si Dayo nanang. Ne, ada ka magayam dito ay Jana, ading ko. Kumusta ka ngay? Kastoy nakabakasyon manang. Ay na, agkon si Misyaw ta aday malo. Imo mo gayam jay asawa na. Anya, ni, apay ngay. Aywan, nangyaga kiti si Danyo. Kaparte akarnit native a manok. Nagparti ngamin ni Karding itay sa nalinuto. No kasta, aglutluto di asawa manang? Ay nakano isa ti para luto ije balay. Nalalaing pa'y kang agluto ngam siya, Anya, naimbag man. Ay, nilakay ko. Pulo sa din mo mapagluto da ijay. Ultimo panganan na. Di na pa'y maisimpa. Pati danom ngay naman na. Siyak amin ati mangiduol ken ko na. Anya, ni, saan mo takasta ni Karding? Kanusag paminsanak lang agluto kan aglaba. Taiso ti makakaamo ang mga raramid ka na kita. Ungtan nak ngamin no pilitak tagtrabaho. Kanuray dagiti na kay kamangak. Nagsisingput da kanyak.
Inispoil dak sa mga roda ni Jay. Ala, naimbag ka pa'y manang. Nagsaya at gayam tinakaikamangam. Hangam siya. Nagtatangsit ti kakabsat ni Adonis. Kandagit anak na. Awan pa'y respeto da kanya. Ay, nukastada mo lang. Agawid kan dito. Di ka nagsubsubli, Jay. Umaak nga roden, nanang. Anak, agmano ak. Inyagan kayo ti sidaan nyo. Pinartimi ngamin tayo may sa akalding me. Ta awan pagpastura na. Imadon ti tarakan me. Ah, ay na. Nagadumo daytan. Wen, tadamag kong adda ka nun ni Jana ditoy. Why? Nagbakasyon pa ilang. Ta kanayon damot nga agapa ka na iti asawa na. Anya? Sige nga ron. Di ako nagbayag na nga. Ta inak pa'y tulungan ni Malong aglaba. Ado nga min di ilablaba na. Ay, mabit man lang baraw. Kaya tiyaw ti suman. Nagluto ak ngayon. Ay, katuan ana na. Ngam basit laang. Mabila nga raw tayo na mangala. Ikam tumo da balayan wine. Nang, adto ti kwartayo. Nakalako nila kay ko itimula na anateng. Imbaga nang ikang kayo ti kwartayo. Agyaman adan pagatag ko iti agas ko anak ko. Ni, nabayag samot tanday tang awyak yo. Agpa-check up kayo langan. Saan? Narbisa na ngamin ide. Isun sa atin nakala kiti na ito. Nagsingpo gayam di asawa manakaw. Dalam pagaraw. Saan na kasi di asawa ni ading mau? Oh my God. Awanan bain day. Ay, kinabil na kanuman na hindi adem. Iso ako na Finally, sinaan na lagan. Ano saan idarumnan? Sugadur lagaruday, nagkabil pa iti asawa. Angel. Ay sus, kasimot nga rod ti kabsat ko. Ano kasta? Huwag nga ruda na ka. Masya na kang kuwana. Ano maminsan, mabasulag, tibagay. Kasla indil-dil ka, iti day jay nga adunais. Diya mo ninamnama, kas jay. Ay, nanang. Ay, uray kas kumagayam kan ni Karday nga asawam tinakiasawa jay aday madakaw. Basta nasingpait kan nagagay. Ay, apapal ko jay adim kan ka nakaw. Ta napintasan ti biyag mo iti sidong ni Karday. Kat, ay, suray. No, tinagtagibasit ko iday ni Karday nga nakaw. Pagawanan na ko ba? Ala, lipatan yung dayta nanang. Kahit maada ka sa pulan nyo, di ka agbain nga umasidag kada kami. Si dadaan kami iti asawa kamang tulong kada kayo. Sininaan nga rod ni Jana, tilakay nga asawa nakat nagawidan iti puder ko. Masa siya nakitiburidak nga anak ko, gapo iti nagbambanagan na. Banag apakakon konsensya ak no danduma. Kanayon ngamin amay palagip kanyak tibidot ko kat naamiris ko asaan gaya makwarta ti pagibasaran iti napinta sa masakbayan no dikat iti ugali. Napatpategayam nga amang tinapintas nga ugali ngam iti kwarta. Tauray adot kwartana no nalasmat ti ugali na awan serbina. Alakastan tigayem mo karya. Ala gagayam ditan tinagpatinggaan day ta kapadasan ti maysa kabsat diti drama tayo. Manang Biyanan! Sige, agngangakan darling, tasubuan ka. Ha? Sige, darling. Anya? Agna ka ma, Jima. Tasubwang ka. Thank you, my darling.
Ngayon. I love you. Nagbanglo ka? Mwah! I love you tao. My darling Jima. Ay na nakabangbanglo ka, may. Nagpintas ka niyo. Ay, Kindin. Uray dito'y sangot, ipanganan kag sinsinipit kayaw. Di kaila mabay ni tikas na kararamidan yaw. Uray ko man no awanak maakasagsango yaw. Di tatang, sweet kami nga raw. Hindi sa maragsakan kayo, pa sweet kami nga gasawa. Gabi lugar yung bata. Sana dito'y sangot, ipanganan. Sige, ituloy tante mangan, Alvin. Tagaan di asawa ni Alvin kabagis Agustaw. Taga kabangi-bang nga ilay kabagays. Kano nga iti kasarda. Insang put na matan di nubya na iti balaya. Masuruna nga raw. Nagisangkot iti babae ka wampay urnong na. Kanya usaran na nga agkasar. O makwarta na. O matarakin na ababoy apartenda ko ba? Ay kat dagdagam nga trabaho tapno makaurnong iti pagkasarda. Ay nadagdagdag ka bagays. Ang nalpas ka nung tay kontrata ti busda. Araramidan da apasdak ijay ilay. Kat sumapol iti sabali at trabaho Jak amo iti day jay akaanakam ka bagays. Ada sadut na no daduma. Ay, nan na. Pautangan na man iti sardinas. Tawan masida di balay. Mabait lang nga raw kabagays. Darling, dumagas naman pa ita store. Ag merienda taman. Ay, sige, darling. Anya kaya mo ang merienda niya? Antik yakin istor dita. Yamam mo ka kang kuha Ay, kastaya. Ay, anay ako, nagsakit man ang dato sa Alvin, darling. Apa ngay? Ay, nalaka nga ron nga mabanog no kasto nga magmag na. Ish. Umay ka nga rin at ba ang kalangin, darling? Ibuat ka man. Ay na. Nagmayat gayam ti mauba. Nagmayat ti Piliang. Da kayo magayam. Ay na, na yan. Inubam matan tinubiyang baraw. Unantay ta, sweet kami ngamin nga gayan ayat. Di madarling, bumabakan, way. Tagtugaw ka. Okay, darling. Ay, nabaw. Ay, unantay, iso ni Jima, kaayan ayat ka. Ay, Jima, iso ni anti nga Elvira. Hello, auntie. Hello, Mat. Balasang ka. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y lugar, may. Wana, ante, ta, ito yakon nga agiyan. Ha? Unantay, dito yan nga ni Jima. Agdin na kami akasagasawa. Ha? Apay, di kay pailag kasaraya. May mayat kumamot laeng agkasar kayo pa'y nga umuna, sakay to agdan na. Ay, antay, nagpautang ka mga rod, iti pagkasaramay. Aw mga ming kwarta ni tatang. Ay nak, pangalaak ngay, iti pautang kaw kaanakan. Manumot lat maganganan siyak dito'y istor ko ngay. Umdas la paggatang ko iti para kusina may. Ay, kung ano ada may pautang niya. Ay, na, pag meriendahan da ka mga rod, antay, tamabising kamay. Nagkasar di ta ka aruba. Apay di kayo may albain. Intay makipangan, ta nagayap damay. Talaga nga umay kami tatang. Ikuyog ko ni Jima. Intay nga rudeng taldawin. Kaintap no umuna tayo itipila. Ay mabisina ko. Dato yan tiin na po, darling. Agnganga ka. Agnganga ka mo, darling. Ay na, kita anda tadagiti tattao ito kasaran. Paybay am ida. Umapal dala siguro, Isu akit kita anda ta. Itala siguro makakita da iti biri sweet nga gayan ayat. Ay, darling, kiss man, Ay, unay daytan. Uray dito'y kasaran kasta jaryaw. Ay di kay lamabain. Kaslada kayon tinagkasar iti kasta nga itsuraan yaw. Naglawa tatugaw, ngam sinaklot mo pa'y ni Jima. Ay na, madagas na iti kasto nga itsura, mi tatang. Agayan ayat kami nga raw. Una, ngam na'y nagaduti tao dito'y. Nakay tikit kita enda. Nakaisom na pa'y mo't ako mitkita ka na kayo. Ay na, maragsakan da siguro, Tay tadala makakita iti kastoy kasweet nga gayan ayat. Ay, agawid kayon. Alain yun, takang kanin nyo.
Tayo di balay ti panganan nyo. Napay atiw yun atin ijan iti kasta lang ayaw. Sapay ko mga raw, tagtultuloy te kasya akin na sweet da Alvin kung tinubyan akabagays. Nalabas mo termitin da. Ay, siyak pa ti mapainaw. Ay na may mayat ti kasya adyar da, ngamtay agap apa da. Uray ko mano tin ijar da. Ngam sa mat. Bakit kinlakay dan? Nasurukan at 30 ti tawin da. Ang ay naapo takas latin ijar ti style da. Ay nakabagays, adaya binakatan kun inubingan kun ayat. Agin inayat da nga raw. Pati panganan nagsinsinubo da. Ay katalaga kasta ah. Gagangay na kabagays. Nalabos mo ti kasya nga style dagi jay nga gayan ayat. Silang akitaan. Oy, apay manen aya. Anya manen ti pakasikuram si ka Ariana. Da Alvin kan jay nobya na. Nakasusweet da. Bakit kan lakay na? Ngam kas jay paylati style da. Agasam, nakaluganak iday di kalman. Agin inarakop dakit din ijay jeep. Di dalagbain. Ay na, selos mo lang dayta. Amok mo't anabayagan a crush mo ni Alvin. Ha? Pagan ano kumamot da jay tao. Nagangdud. Ha? Saan ngagdigdigaw? Oy, in fairness, managdigos itan. Manipod na agdaan iti nobya. Agpapukis pa yan. Kan agbangbang lupa yan iti car freshener. Nagbanglong. Uray pay, jaklat tapagan ano day jay lalaki. Tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Ay na, amamukan friend. Ay, agdal na ka man mo. Tilay bagbagamot. Di uray agbaakak no ni Alvin ti maasawak. Ay, masurunak lang iti style day ginubya na. Ha? Kaslada graraman an naadaan iti kaayan-ayat. Uray nagaduti tao. Aglinlin na ilo da. Di dala mabaeng. Ay, magang kayo ah. Anyat kukuha nyo nga yadwa. Na, agkin-kinid day daki din. Hoy! Mangan kayaon! Lumami isen ti taraon. Kas kailagin inar managin. Untatang! Kas tati kinaswi, may kinijima. Kas lagin inaram kami pala itiri na may titunggal maysa. Ay, jaka mo kada kayaw. Ay, nalabos mo daytan. Alak man latikan na ikaw tayo jay salas ti panganak. Ala, agkin-kinid day kayo lata. Aging kaya yaw. Asino jay kinuyog mo nga nakasurpan, Alvin? Ay, ni Julia day, jay. Kana kan di asawa ni Ulitagkaw. Nairanala naggidang kami, naggapot di istor. So, nagkuyog kami na. Anay kumay. Apay nga nagsipak ka. Apay nga mapapasama kang kajima. Gaputa siyak-sikan na pintas. Kastaw na yan nga ragsak mo nga nakikuyog kanya na. Amok! Agayat kay tinadya nga babae tanapo daw, napintas kan seksi. Ay, saus. Kuno barbar ka dami day, jay. Kadwami nga jam-jamming no daduma. Bakit am diyata? Ay, anay kumanay. Naglablabas kan. Sa po'y nagsakit ti si Pamaw. Babaero kamat gayam, Alvin. Jack lang yung paggarop. Ay. Ewan babae. Kano si kala nubiyak. Apay ko mga biro kakpayla iti sa balay. Kada kang ruda. Ag sinatakit din. Ni, sa nakastaan. Basta ag sinatan. Agawid ako ni Jayan me. Tatang, ay pautangan daman iti pagplitek. Tasuruto ni Jima. Pimano kidin. Bayam no pumanaw. No dinan kayat, di mo ipilit na bagim kung na. Ay, nagpasugnod la dayay, tatang. Ay sinamon, naingon launay. Uray kumaan mo po nung adda babae, may bawang may. Lambing na la kanya dayay. Ay na, sinamki din. Nagado ti babalasang dito lugar tayo. Mangkita kan, iti armam kada-kada. Sana jay di mo unay am-am mo a babae. Ni Jima nga ruday ayat, ah. Ay, masapul asurot at tinubiyang tayo aywak. Kurang la iti ayayo dayay, tatang. Kag, pangalami ti pagplitim nga. Ay, kay nabumulod akan ni Auntie Elvira. Adda di tabalay tinubya, Alvin. Saan na nagawid? Ay, nagpasyon tay. Ay, sige nga tayo na ayaban. Pagawid ako ni Gibalay. Apay, nagapakayaw. Ha?
Ay, saan? Adala ba si ilkyu may? Gagangay ti agayan ayat, Adala tatay pinasog na kas jay. Ha? Ay, sigay, tayo na iyawi din tinubyak antay. Gima? Ay, Gima? Di ka matagtagari manipod si Mang Patali ti balay. Ay, kas ano kat jakmat la maurayan nga agkid daw ka iti sore. Gapo iti inaramid mo. Apay sa nga ta si katirumbang agkid daw iti pamakawan. Tabidot ti atap mau. Awang makinapod no ti pababasol mo kanyak. Awang mababaik. Si kaati agsuri. Si kaate agsure. Nawanay. Sorry nga roday. Basta santang agsina. Sorry Gima. Promise. Dakon makikuyog iti si oray asino ang babae. Tapno awang pagsilsilosa. Nya. Rombang lang. Tano ulit ang payda jay. Talaga nga sinaan kan, Alvin. Talaga kay di nga Jack Bulo ka? Ano? Pati bakit patulang? Nanay Elvira, makit-kitam ti makit-kitak. Kanagpaiso ma. Dajim akan Alvin ti adda di takalsada. Nagdadakal nga matat. Asaw na nga panang kita mitilegs ni nanay sayang. Ay, sos. Aga pa padamanang. Wan nga ron, kanayon matan ti panagapada. Galit. Idi damo, kasta unay aswit da. Ako namlan sa andan nga agapa apulos. Ngamita, agsasarunumat ti panagapada. Wala kay Jayan. Ang kagsubsublen. Oo na yun nagitadwa. Pati di takalsada, agapada. Imbes nga ije balay dati pagapaan da. Talaga siguro akas ti ugali da anana. Tauray idi sweet da paylaang. Uray di takalkalsada. Agsimsim naklod da. Imbes nga ije balay da kumalaang ti paglin na iluan da. Kasmet la ita. Uray sa dino ditan a lugar. No kayat dati agapa. Mabalin lata. No kasta, inal daw nga agapada, kabagays. Ay, huwag nga ron ka bagays. Marang-rengak. Di da pa'y laki nga ron agsina. Anyan, idi damaw, arig nakutunundan, gapo iti kinasweet da iti tunggal maysa. Apay, saan dan asway? Saanan atakanayon na mga agapa nga road. Ay talaga ang makareng-reng da di balay. Sina di sina, Tsaka ti karkari ka maon. Apay ti ko ng pagtatakko ng kajima. Kasta gayama. Sige, agsinatan. No umakmat lang kanayamon. Una tanda lalaki. Ibagbagam asak ti babaerong si kabagayam. Ay, agtal na ka. Awan ebidensyam. Diyak lang yung pagarup nga nag-alas te ugalim. Nalalas pa ti ugali ma, ha? Kung ano na ang makababae sa mic. Wan, agsinatan, ang dun. Nita, kung namilan na pang luka, mic. Uray mamin ano ka mga gigaws nagangpap ka. Nakarkaro ka, ah? Na, Di ka pa agtututbras? padatalang. So di ka man kundi dilaw si ka. Iwaragawag kung topay ti kinaampa mau. Gawa na. Da talaga yam. Agwin na ragawag ta, Alvin. Lukas tamat la ka na yun ti panagapapayo, Alvin. Chima, nasaysayat no agsina kailangan. No siya kayat ko. Nakarkaro pa'y akayak ko Jak pagan ano da ito'y ababay. Alangaro, agsina kayon. Itulod mo ni Jima iji lugar dalbain. Isublay, kadagiti dadakkel na. Manjak ngay! Ang gawid ang iso. Baka taanan, itultulob mo pa'y laan. Jak agawid. Aging nga mo nga bayadan dya utang mo kanya, Alvin. Utang nga ibagbagamay. Ang daka utang ko kang kan. Patadamat. Nalipatamayan dya utang mo kanya, kaya di agar-aram ka pa lang. 5,000 nga pisos da jay. Aging katatahan mo pa lang nga binabayadan. Wala, bayada mo, Alvin. Tapno malpasan ti amin. Pala ngay, o magkwarta. Nukas na nga ron, hanak pa nga agawawid. Aging nga di mo mabayadan dya utang mo kanya. Ante, mabalin nga ito'y balayo pa lang ti pag-iyanak. Taurayak dya ibayad ni Alvin ni ti utang na kanyak. Ha? Nagsina kami nga minon. Anak pa nga gawid, taurayak dya ibayad na. Kwa. Promise, ante, tumulong nga kang agtrabaho ito'y balayo. Basta kasi andak ko ma. Makipagnadak pa lang kada kayo. Tano, makabayad ni Alvin, agawid akton. Ay, good. Sige
Okay lang, balasan ka. Amoyo day dyan nga ikskaw. Nagalas ti ugali na. Naturay day dyan babae. Kinagsadaw. Saan la day ta? Amuyaw. Saan naman nagdigos day dyan babae? Hay! Nagangdawd da kayaw. Grabe! Ay, sus Alvin! No nagsina kayon, huston, di mon sarsaritan, itiliklikudan na. Ada makarbangak amang iwaragawag iti kinatao na. Apay parit ayan. Ngam inayat mo idi. Uray kas kasano, naginayat kayo, saan aya? Idi aday ta. San itam? Agbabawi ka naki ayan ayak keng kuana. Nagalas ti ugali na. Noan niya man timbagbagan ni Alvin kada kayo, saan nga pudno dagijay? Saan kayo kung mga basta mamati kanya na? Katno iso natin nagmaditi ugali na. Ugali na dagijay nga ibagbagan na. Iso tinaang dud, saan nga siyak? Dito pagtututbras. Mas dawak nga ro iti bagyak, no apay nga kinayat ko day nga tao idi. Mangutang pa ya. Katno daw tang na kanyak nga hana nga binaybayadan. Unay dayton nga style yu, Jima. Idida mo, nakaswiswit kayo. Ngam itatanagsina kayon. Agpinpin na dakas kayo matan. Basol na matlanga, katno iso tinang irugrugi. Ay na, no demon kayat ni Alvin, di kan sumanao. Agawid kan iti lugar yun. Saan anasaya at tikas tangar aramidin nyo. Respetuin nyo kumamot at itunggal maysa. Tadamot na saya at anapalabas yun. Ada nga rod matutang na kanyak. Iso nga hanak nga makapampanaw itoy. Apay aya nga man nakibiyang kamat nga babae ita. Ha? Urorayak ti bayad na. Sakto pumanaw. Madtoy, ti 5,000, Jima. Bayad akong ti utang ni Alvin kan ka, tapno makaawid kan iji lugar yaw. Tanay, saan na nasaya ti aramidin nyo iti anak ko. Agpimpinadakes kay mutin na dua. Madtoy, Ay, thank you tata. Sige nga rod, agawid akon. mala, aganad ka iti panagawid mo. Ay, Alvin! Bumangon ka dita! Apay aya tatang. Nakasapsama. Bumangon ka! Tay karaduan di pagmula ni tinatang. Ha? Ang mula kay tinatang, tapno mabayadam di kwartak ngayon bayad ko kani Jima. Apa iti ko nam libre day jay. Naglalaingap. Day talag namnam ay tiyabaw. Tatang. Ala, agmurmuray ka, ta masapa kang agtrabaho. Sana mabalin ti kasta nga style mo. Agtrabaho ano kaya mo. Ay, sana mabalain. Agsalo kag kamantanay lumakay kan. Isagana am ti masakbayam. Di mo ipanamnama amin kanyak talakaya kaun. Kentap no makatulong kamot diti balay. Ala, bangon! Uwon tatang. Kunak, no di nakdenggan ti anak ko. Ngam kaasina tinumpal nakmet. Aging ga anak kay patakderan iti bukod na abalay. Nang asawa matan katadan duwang anak na. Kat ti pagyamanak nasingpet tinagbalin nga asawa na. Kat agtintinulong da nga agtrab-trabaho para iti pamilyada. Alakastan, tuy pagayam mo, Augusto. Ala, nasaya at mat, napintas tinagtungpalan ti anak mo. Talaga asaan na maliklikan ti panagapa dagiti agpartner. No, agpada dagitoy anangato ti pride na. No, awan agpakumbaba kadakwada. Iso at ibagsak na talaga asina. Kat kasta tinapasamak iti anak mo, kan iti mo na anubya na. Angam sana balay, tapasit laangan tinapalabas dagijay. Ala papagayam, ditaan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Pagayam Augusto. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Nakaluto kan, Aryong, Lakay? Wine, kalkalpas ti lutaw. Maganta nga rudan, monya bakit? Ay na, nagbanglo matalino tumon. Umayamuom ti crispy pata si data. Ala, aggao ka nga rudan, tamakantan. Sige, mabitla nga rod.
Ha? Ipan ko pa'y dagito'y plato kan kutsara ijay balkon. Day, apay nga ipan mo ijay na kita. Adamo lamisaan ijay. Ijay tamangan, tanaprisko ijay. Napresko nga. Amaw, anagasidag ti kalsada ti balkaw. Lablab sanda ka nagiti tattao ijay amang mangan. Kanya kuma, awang madakas na. Basta ijay ti kayat ko panganan. Malala, tasubliak ti masidakanin na po'y numadamdama. Ipan ko pa'y dagito'y plato ijay. Sige laang. Mangantayo agsidatay iti crispy pata. Ano santada Kababain ti mangmangan dito balkaw. Nagasidag launa iti dalan ditang. Makikita ti makan. Mayat kit di ano makita da. Tapno agtilmon da. Umapal da. Iso gayam adito iti kayat mo apanganan. Tapno maipasikat mo ti sidam. Saan mo ta pa kay baludan tagpasikat? Adan ayan na damag mo na ibalodan na pasikat. Awam Bakitan ka pasikat? Apay ti kunam, nasayati kas tangal aramidan. Papaapalam nagiti paada matao. Kubam nga umapal da. Adama may paapal. Malaksidan no awan. Mapan ka man kidi dita paraangan da susima. Day, anyat kuwag di tangay. Ang utem no dumanon taya mo ti crispy pata si data. Mga takiteng, nagadong amaw mabakbakitan. Pasikat at talaga day tamon niya. Kita anay, inruar nan jay kabarbaro a washing machine da. Baybayan nyo ano inruar na? Kaya na siguro taglaba di tarwar ti balay da Pasikat kit di Aywan, apay, agar-aram pay laang jay anak naken kaaya. Ay, kwa, inaklon kon ananang. Anya, apay ngay nga inaklon mo. Amumot asaan kami nga agkadut-dutan iti inana. Anyat mabalin ko nga ikot. Ay, ayatak nga rudmot nanang. Sinaamon, mangkita kalaangan iti sabali nga aklonam. At dapay mo dagitay agar-aram kun ka. Malaksid kin ni Marco. Ni Marco tinapilik kadakwada nanang. Ngamin nasingput ka nagagot. Wan ngamjay inana ngay, nagalas mo ti ugali na. Ay manjak, jak kayat ti kas jak klase ti abalayan. Saan la ni nana mo niya tayan ti problema nanang. Uray da kayo. Agpada kayo ana pride iso akasta. Na pride asasawamot. Basta, naalas ti aramid day ta akaruba. Man nakibiyang, naapal, agraraman, pasikat kan. Ay basta, rinuker ti ugali na. Bagbagay na ginagan na amunya. Nayunam la iti de, kat agbalinon a demonya. Tilay bagbagayo mat. Inton kwan nangag na kayo. Ay oray mangag na tagpay sumat. Mapan na kumapanayunan iti de, jay nagan na. Tapno agbalin a demonya. Wano saan? Panayunan na iti no tapno nomonya. Bagbagay na dagitaan nagnagan. Ay Marcaw, agring ka man. Marcaw! Abay na lang. Agpaysuaya ada kayon kanido ng anak da dya susima. Wala lang. Makalawasan ng inaklonak ni Duna. Anya, kunak matadimon patuluyan nga Arman. Ay, pinatuloy mo lat tagayam. Ni Duna ti kahit kung asawaan na lang. Nasingpot ni Duna. Nubyam lang di mo ikaskasar. Nagaduma nga minti mabalin mo ang nubyaan dita. Ngamday jay pay laang mag. Mo makaapak jay inana. Nalang, noon niya ti susik yung kininana susi ma. Saan da kaming iramraban nga nakyaw? Da kayo lang nga pa Saan da kami nga iramraman? Tawan ang mumi ang pag-apapaan niyaw. Kan idyan yung man ngamin ang tigas ng aramid niyaw. Bakbakitan kayo ngagparpada. Ng kaslawan pag naknakman niyaw. Pasensya kayo, niti pa nagsasaw na lang. Para mo't ti pagsayatan nyo da ito.
Da kayo lati kababain. No di yu sardengan ti kasta nga ramid yo. Ganun pa ka-estresan nyo dayta. Naragragsak ti agbyag no awan kaapa nanang. Nasingpetak mat. Sa anak mo't aman nakiapa. Maprobukarak laang no kwa. Tanagalas mga minti ugali day jakaruba. Alaos to. Bigbigat man na sumanao kayo. Saan ngamin atila pa kasiksikuran nyo, nanang? Upayam man di anak ta aryong. Ibagam ta saan anido na ti ikasar na. Nga't di mo pangayatan kinido na ayakit na singpet may na respeto abalasang. Nasingpet angam di inana nga ay. Ha! Swapang mat. Andat bibiyang di inanakin ko ana aya. Kit ni do na mo't asawaan ni Marco nga anak tanubilang. Saan mo't aday inana? Ay uray pay. Basta jak kayat day di ngagbalin nga abalayan. Oray awa-awan. Kasano ngay do na? Tulagan tayong ti kasarta. Kahit kan nga ikalaysa. Tapno makaduwa ka ni tiag nanayong. Kaya't kumutan ati makikalay sa Marco. Ngam ninahanang ti problema. Di na kaya't makikalay sa akin ka. Kinapudno na. Oray ni nanang ko. Di na mutla kaya't asikat agbalin ang manugang na. Ta di na kanuk kaalaan ti agbalin nga abalayan na. Ay, agpada day tirason ka ni nanang ko, Marco. No apay mo nga minakasjay da Di dalagba ini ti kasjingar aramidan da. Bakpakatandan ngam day talag singsinong batar aramidan da. Unya raw. Dua kami pa yung kinitatang amang bagbaki ni nanang ko. Kung isunod lata. Ay, kasano nga rin nga matulag ti kasarta, Marco. No kasjay mo dagitiin nata. Tutulagan tayo lataan. Sa nabalay tadda ni tatang. Lungay saan na kayat ni nanang ti sumango. Mangayab kan iti ikit wano ulitag mo. Tapno adda kadwa tayo amang tulag iti kasar. Nalang nga rin. Padasag to pa akasarita ni nanang. Bareng maay-ayo, Marco. Manjak! Imbagak mat ajak kayat na amon nga agbalin nga abalayan. Ngam ipilit yu tagkalaysa. Pasensya kayo nanang ngam masapol nga ilaban ko tayan ayat mi ka ni Marco. Ay ayatak ni Marco nanang. Ay, makamuka. No siya, awan problema kin ni Marco. Ngam jay inana ti problema. Saan mo't ada kayo tagdan na ni nanamon niya Agabalayan kayo laang mat. Basta, manjak. Ayaba nga rin ni Uncle Fredo Taiso ti kasarita da Marco no dumanon da. Makamuka. Natangkan ti ulom. Awan dengdenggam. Sukiran na kon nga inam. Idadan na ka mo, di nakipangpangagan. Naimbag pa idubing ka, tadanggam amin na may pagakan ka. Tungpalo mamin na may bilin kan ka. Ngumitawanan. Di nagdangdangganan doon na. Ay, pasensya kayo nanang. Kasi tinakon-nakon, ay ayatak ni Marco. Nakasingsingpot ka na doon mo ngamin unay kanyak. Kan may sa... Mabalin kun ti makiasawa, tadak mo tan iti husto nga edad. Dandanipay ka mabakuta na kabalasangan Makamuka, basta no anya timbagak isaw. Makamuka nga desisyon, hadi nakmutladenggan. Anyat pagkaskas tama ya, kabagi susi ba? Awan mo't problema kinido na. Tamo ti amin dito lugar tayo, anasing putabalasang dayday. Saan anido na ti problema, jay inana? Kahit, apa jay inana ya ti pakiasawaan di anak mo, ni Marco ba? Jak nga rod kayat ngagbalin nga abalayan. Siya kuma ati agpili iti agbalin nga abalayan ko. Kumabalin aya mo ti kasta. Ay na, kabagis aya. Noon niya mantisan niyo pag kinkinawatan kinimon niya. Di yu iramraman na kitan nakyaw. Awan maramidan tayo no agin nayat ta. Takarbangan da day ta. Suportaran tayo kidida. Nala, ingkagdi ko sain. Agsukat ka. Tasanguan ta ti pamilya ni Marco ta dumanon da kanon itangal daw. Ay, Alan
Aggunay kan kabages. Ipaigid mo pala na taguram kinimunya no daman. Ipagpagapom, ija anak mo. Nakarubwat kan mo niya. Ang mga no agururay na doon na di tabalay na. Mabitlaangan. Simpa klabi ito'y buok ko tanay nakagulgulumot. Agsusugar-gar. Hindi. Naka-high heels ka ba? Nakapurma ka matan di ti hostaw. Di tamo ilakarubat ti papananta. Wan, tapno saan nakatagtagibas si tanday di asusima. Naka-make up ka ba? Wan tapno napimpentasak nga may tiday di asusima. Ngalala. Agawa am garaw, tani aldawoy. Ayaw mo na ka, no di ka makauray. Awam malat ganas ko mapandita balay day di abroha. Dala, orahin ka nga ruday. Tama nga no di ka umay. Darasam garaw. Ay, ido na. Nakitam tayo na labas itabistida kinhirban ko. Apay ayan nanang. Nakasukat kay lang arudan. Mayat mo tabado yaw. Nakitak ngamin jay bado ni mo niya asumungad. Kunamutlan mga nakiti kasaran. Isungag sukatak. Ay saan na mabalin ang napimpintas ti bado nangam siya. Anya, ay naatrasadon ti oras. Ingkay katsabtan ina di tarwaran. Makasabsabat, di oray aw-awan. Sige, tasapulok dyan na labasit abistida. Nasaya atad na kayon kakabsat. Abalayan mo niya. Umasidag ka ditoy. Abayam na ariyong alakay mo. Ay saanan. Dituya ko na yan tirida. Tamangag kumati bagbagayaw. Umay ka ngamin dito yan na. Agaabay tayo kada abalayan. Manjak nga raw. Pwede ka makawawat, aryaw. Ala, buhay paya mo na pala yan. Rugyan tayo nga roon na pagsasaritaan ti kasar dagiti obeng. Pitsa-utsaw, ti aldaw ti kasar. 18 nga rod, ti mayat a pizza. Utso nga rod. Si kaka ti masursorotan, susima. Apay si ka ti presidente, iti da iti pamilya. Saan matla asyak ti nagdesisyon? Insuggest ko, katwan kunada. Basta utso, ti kayat ko apit sa ti kasar. Ay, Mala, tapno awan rire. 28 latan ti pitsa ti kasar. Awan kadagita 8 ken 18. 28 latan. Nawatan niyo. Alawa na ng kal. Da kayon tagdesisyon iti dayta. Awan ang kail. Da kayon. mano tinaurnong aparwad dagiti anak tayo abalayan aryaw. Jak amo man na balayan. Apay apakibiyangam ti parwad. Kwartam aya. Damdamagak laang si kakit dia ang mga no ultimo parwad kat dawatam ay agbain ka mo niya. No aramid mo di mo ipulaged. Ala, gusto daytan mo niya. Saan ba na narita ti pagapaan nyo kinabalayan? Awan pakibiyangan tayo iti parwad. Takwarta dagiti anak tayo dayjay. Wan, tapangrugyan day ti negosyo dayjay. Gumatang day ti ado aburyas at taraknenda. Boryas nga mat. Manok ti taraknenda. Buryas nga road. Manok nga road! Ay, wow! Congrats doon na. Masikog ka gaya mo. Agyaman nak Wilma. Naimbag man ta nagsikog ka adagos. Ngam siya, awan pay lang aging gaita. Mano atawanan nga agdandan na kami kinilakay ko. Ngam awan pay matlat anak mi. Mala, di kay mapukawan itinamnama, friend. Dumteng tulat ta. Naladaw la siguro. Sapay la ko maa friend, tani mapmapanan titawan. Makaanakak kumapay mata, sakbay nga agmenopause. Anyan? Adayo pa iti panagminopus mo, Wilma. Marco, ada ko makidawakan ka anak ko. Anya day tananang. Mabalay na asyak to timang panagan iti agbalin nga apo ko. Ah? Pagsaritaan nito pa yung agasawa day tananang. Tanarigat mo nuwan kun kunak. Asaan nga amo ni Duna?
At sa ngamin ng insagana na anagan tagbaling nga anak may. Alamat tan, Ada kurso nadak anagan, kayat ka painagan ni ti apo ko to. Sige, tapagsaritaan min tong agasawa. Duna, ibagam kin ni Marco, tasyak to timang panagan di ta ipas ngay mo nga apo ko. Anya? Adda na pintas anaga na kayat ko apainagan kun ko ada. No lalaki, panaganak iti Ferdinand. Wano saan, Leo. Tanapintas ti mining dagita anagan. Naturad kano ti may sa akayat asawan dagita anagnagan. No babae ngay. Oh, di Ferdinand niya. Ha? At itdug sa day tanagan. Ti kayat ko katay talula litra ko ma. Tapno saan ta marigatan nga agsurat into nag-eskwelan to. Oh, di eksakto jay Leo. No babae mo, Leia. Mala, makitan to nanang. Ne, kasano daytan ngay? Kat nagisarita mo't ninanang kanya. Ngay so kano timang panagan iti ipas ngay muntong anak tabakay. Ala, kasano nga ron ngay? Asino nga ititong palon ta kadakwada? Ay na, sigurado nga agapadan tumanon. No anda saan na mapagbigyan kadakwada. Ay, unay mo't ngaminon nagidya nga innata. Tatila pagapapaan da. Ure basit la ba nagpadakilin da. Huwag nga ron na. Kas jay da nga tanay, aging gat-inggana. Awan nga tat pa nagbaliw dan, Marco. Ay na, nagpintasan to'y apo ko. Karuprupan ni nanang na. Ni Marco, nga anak ko ti karupropa na. Iso na pintas. Agtal na ka man mat. Aywan, anyat impanagan nyo dona. Ferdinand niya mo laang. Anya, Ferdinand niya ngay bagbagam mo. Leonarda, tinagan na. Awan kadagita nanang. Awan sinurot mi anagan kadagita. Tapno saan kayo nga agapa. Da kami tinang panagan iti apo ko yun. Sonya, tinagan ti apo ko yun. Wala lang. Pinagtipon mi tinagan nyo adwa. Jay so, inalami ije susima. Kat jay mo't niya, inalami ije nagan amon niya. Anya! Anya! Daytoy ti pagbado ni Sonya inton kasangay na impadait ko daytoy Markaw. Ha? Sige, tayo pagitak to kin ni Dona amanugang yun nanang. Di yo balbaliwan dayta Taing karigatak nga impadait. Napintas ti disinyo na. Kasla prinsisan to dita no ibado na. At daginatang ko ijay mall a bestida ni Sonya nga apo ko, kanak ko. Pag bestida nanto inton birthday na. Ni, gimatang kay Mat. Sapi ada impadait ni nanang munya a bestida na. Iduli nyo day jay, taday to'y ti pasuot yo. May mayat day to'y. Nangina ti pinanggatang ko dita. Pagbado na day tayo ti agsapa aging gay ti malam. Sukatan yun to, numapuyutan nan ti cake na. Sapay mun una ni abalayan nyo ang nakapadait iti bestida ni baby. Siyak ti basurot do na. Gumura ak no di yu ipasuot day ta iti apo ko. Kunak mo ta dyan impadait ko ti suot ni Sonya. Apay nga sa balit impabado yaw. Apa, yan yung problema. Katsak ti gimatan kita imbado ni Sonya. Magpakalaing ka nga min, susima. Siyak ti mo na nakagatang. Agtutulad ka mat. Anya kay kani, kababain ka nagiti tao. Saan kumamanin aday ti pagapaan nyo? Maday ti kasto nga raramidan yaw. Adda pagpaburan yaw. Unya, magtal na ka man. Di ka lagbain. Agawit tanong kasta ka. Nasakit tinakam ko. Agtutulad namin na ita, susima. Kasangit apo ko yung itang kasta kayo nanang. Gusto ka din kababain. Nay, nakarubot kayo mo doon na. Papanan nyo. Kun, na. Apay dagita nagado agar-garot dyan. Adda na sa pulan miya pag nagdan mi iti sa bali a lugar nanang. Agabang kami. Anya, nay, apay ngay apumanaw kayo. Apay nga ipanaw yu ti apukok ngay. Wan atap na awanan ti pagapapaan nyo kaninanang. Imbes nga agkapya kayong taddan apo ko yo.
Nga madadamat ti saan niya pagkinkinawatan. Iso nga madayo kami pailangan. Tapno sana may nayon ti apo ko yung apagapaan yung agabalayan. Rabiin, bunya. Anyot sang sangitam di tayo. Jaya po ko ta. Di damat ipasyar dito'y balayan. Kailiw ko na yan. Da kayo ba't lati makagapo? No apay apimanaw da. Di kayo kami nagbay ni tar aramidin yaw. Pagapapaan nyo din da po ko yaw. Kas kay laubeng iti kas tangar aramidin yaw. Aryong. No kayat yung agsublida dito lugar tayo. Agbalbaliw kayaw. Agbayin kayo kamay. Agasim dayta. Kaaldawan ti kasangay ta po ko ta. Agap-apa kayo. Gagabalayan. Nagadupay mo ti tao. Di yung pa'y ibain ang lagi tagasawa. Iso ang pagpampanunutan nyo daytan. Munya. Apay ngay, adi kay mo laagawi din dito'y lugar tayo, anak ko. Di yung mga rod ibagano sa dino abanda ti ayan nyo. Taumayak ko mapumasyar. Kailiw kunti apo ko. Uray saan nyo na makikita ti apo ko yung. Ngawan mo pa nagbaliw yung nanang. Diyak kaya dapat ti apo ko yung at pagapaan yung agabalayan. Iso ano may kariyo, ngagbalbaliw kayon. Nagkapya kayon kaninanang mo niya. Sige, ipakita mi ti apo ko yung kada kayo nanang. Anya. Nakita mo, unjay apo ko ta, munya. Ay, saan pa'y ngarod susima? Si Kangay. Agpada ta. Awanon, didan kayat nga ipakita. Aging gaadita kanu agkapya. Ay, kastamot lang, di ka na yun nga ibagata anak ko kanyak. Apay, isi ka. May turad ma, wano ka ba alam, sana makita itagna na yun tapo ko ta. Saan kailiw ko nga rodon. Kayat ko na makita. Kayat ko nga awiron. Ay, katanya pa'y lang arudar aramidon tangay. Agkapiatan atap na agawidon dagiti anak ta. Ay, katadagan ka dayta. Tano siya, si kalat ururayok ngagpakumbaba. Tanang ato ti pride mo. Agpada ta, anang ato ti pride na. Iso asaan tan nga agpinabasol. Mala nga rod, agpinakawantan. Agvideo ta nga rod. I-video ta ti panagpinakawan ken panagkapyatan. Taisen ta kadagiti ubing tapno mamati da. O sige, sikati makaam mo, susima. Abalayan. Pasensyakan, abalayan. Sorry, iti naisawsawang ko iti kalabas. Wen, napakawan kan. Kat sorry mata, susima, abalayan. Nagpinakawan kami kanya abalayan ko kat idinamuan dagiti anak mi nga okay kamin nagawid dan kat kasta unaragsak mi na nakita mi manan ti apo ko mi. Manipo di din nagtinulong kami kanya abalayan anang awawir iti ipatpatid mi nga apo ko kat inidyan min tinagapa. Alakastan tigayem mo monya. Alaga gayam, ditan tinagpatinggan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang! Biyanan!